Hoy, gutang lubi! Hoy, masakpan. Masakpan, hindi kayo manguhat. Pumunta ka ko diri, habog na ba? Tagay ka mahilot. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no. What's up mga kamaro? So, for today's video, Maglamaw ta. maglamaw me. Char. Tuluan mo na ako kung saan paglamaw. Mga steps para maglamaw. Nana, may ingredients siya. Yes. Tara. Tara. Uban ni me. Tara dong. Let's go. Where? Nawa ko, nawa. Kaya sakto doon na. Mga kasabot na mo, oh. Kasabot sa lamaw. First is Doren. Yes, mo na condense na mo guys. Doren tag 35 daw ni. Mahal kayo, di ba? And second, Jumbo Marie. Yay! Kano siya sa una. Muhilak mi kung dili bidan ang gani. Tag okay bota pila na guys. And sunod, guess what? Ice! Yay! Mag-ice po ta kay lisod po maglamaw ta nga. Way lami po nang di bugnaw no. So, tulo ni siya ka ice guys. Ano ba? Tulo na siya ka ice. Na po makintay po mi luwag. Di pa luwag. So, karon. So, init siya. Samaw. Di ba kita kong beauty? Ay. So, first step, masaka og lubi. So, karon guys. Nana. Tora siya ta. Oh, nisaka. Nisaka na siya lubi. So, karon atong singgita. Hoy, gutang lubi! Hoy, masakpan. Masakpan, hindi kayo manguhat. Pumunta ka ko diri, habog na ba? Tagay ka mahilot. Oh, nangwa na siya lubi guys. Oh. So guys po, magpapag lubi guys. Ay, matagakan ko! Oh my god! Hindi na siya, kwan guys. Kailangan din buwang guys eh. Buwang guys. Hoy, lami kung guwang guys. Gahi kanon. Di ba? Di mo gana gahi gusto mong gumok, di ba? Gahin yung pahon guys. Hindi na siya pang lamaw guys, pang tuno na guys. Magutan mo lang ka. Kapuyan ni mo sa ka eh. Gitan mo dugkag kawatan. Pero amo abay ani guys ha. Magkaiman mo nangawat mi. Oh, asa man? Yamoy butong diha. Adong dire, kinaay butong. Karon guys, ang secret ingredients niya na guys kay
Magic sarap. Bitaw guys, wa ni labot kaysa kay hangata eh. Wa ni labot kay pangkuan na mo kana maglamaw mi nyag lubi. Aw lubi. Magutan mi yung tag nangka. Kay kuan arong gusto kong kaugta ron. Karon guys nakakuha mig tulo guys pero gagmay tito guys. Mga maro. Gamay ra dun kayo mga maro. So kung ganahan mo maglamaw, akap na maglubi. So, wala na siya nahiluna, guys. Naglakaw-lakaw na siya. Natagak siya, guys. Natagak. Natagak na ika. Oh. Uy, asa ka pa dong? Buwak na naglubi guys. So, ginawang tip-tipan nino daan kay aron makuha ang sabaw. Ha? Guys. Nagput ang sabaw. Isudin nyo sa arenula. Ay, arenula. Sudlanan guys. Guys. Igumo nyo ang tubig. Gamitin na natin. Masker kayo guys na. Hindi may titing mo rin yung lubi guys. Hinahinay lang mo sa sundang guys. Kaya bisa nung lamaw inyong kamot guys. Yung tudlo. Nasaw na lang yun. Ngay bata nagkatawa guys. Gikan pa na siya gituli. Sakit ng kuleon card? Hindi na sakit ng kuleon guys. Pinaingon pa siya nga. Huwag mo kasuway anak. Huwag mo kasuway anak. Oh, kalimut mo kasuway din ulit. Yok! Charo din mo. Ito mo na si Dudong. Dudong TV. Dudong TV. Ay, didi ay. Si Dunak. Dunax ko no. Ala. Ay, gano'n, masakto. Ako lagi di mo musakag lubi. Yung kuhaon kay pangkuha naman, pangtuno naman. Wala, nag-away na guys. Nag-away na. May sakto. Kulang pa na, naghanap na mga ibato. Kuskus na dong. Wala yun, asa na ikan? Kutsara ba? Pagkuha. Sara. Kutsara ba? Ay, nagkagahapon na, magluto para magkag... Anong ka? Mag-ihaw pa may kuhan guys. Dinosaur. Huwag may sudan mo god. Mag-ihaw may dinosaur. And for our third step, magkuskus siya og lubi. So, karon guys, kuskuso na to ang lubi para isod na to sa balde o balde kanang sudlanan. Yun na siya pagkuskus guys. Kung namoy katong pangkuskus yun guys, kami kay wala man god kinawa man mong pagkuskus. Ngani na lang guys, pero iba na ni kay mura mag di may lamawunon, mura man pang ana pang lamaw panglatan. Karon guys, Una-una na siya kaon guys. nga siya guys, ang mabusog taon na. Ano ang? Yes, third step. Tanga ng condense. And biscuit. Pero mga maro, nahuman na mong lamaw mga maro. Manang lamaw. Dong na may. So, tana, muli na ta maro. So mga kamaro, nahuman na tong lamaw mga kamaro. I hope nga na-enjoy mo. So wala ako. So nakatawa lang yung lamaw. Lami kayo mo lamaw. Sa among restaurant to mga 50 siguro mga maro. So I hope you enjoy the video. Amping firme mga kamaro. God bless. And thank you. See you on the next video.